Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsoon diyan ni Kristo, nagsugod ta karon sa ikaduha nga semana sa panahon sa pagkabanhaw. Ug padayon to nga iyampo ang matag usa ka nato nga diya sa tagstag sa kakinabuhi aduna gayoy Ginoo nga nabanhaw ug magdasi ka nato bisan pa man sa mga kalisdanan nga atong giatubang. Atong special nga i-appeal sa pag-ampo karon ang prayer intentions sa pamilya nga Lumanas ug usab sa pamilya nga Ong. Atong iampo ang kaayuhan sa ilahang mga minahal sa kinabuhi. Ato usab nga i-ampo ang atong mga birthday celebrants karong adlaw, ang atong mga higala sila si Adonai Jerry, Dion Baliti, Ariel Vidal, ug usab ang atong mga wedding anniversarians, labi na ang atong higala nga si Mar ug si Neneng. Ato usab nga padayon nga iampo ang kaayuhan sa atong mga kaigsuonan nga nagmaluyahon, labi na sila si Father Jerry Salise. Usab atong iampo ang kaayuhan ni Mami Flor o ni Ma'am Ikit. Apil usab ang kaayuhan ni Nisa, Jacinta, Crescencia, Jansian, Mario ug Milicia. Ato usab nga padayon nga iampo ang kapahulaing dayon sa mga kalag sa atong mga kaigsuonang mga kaparian ug mga kaobispuhang bul-anon. Apil usab ang kalag ni Antonio, ni Teofana ug ni Vincent, ni Antonia ug ni Dionisio, ni Florenda ug ni Marciano. Ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi na kadtong wala nay naghandom kanila. Alang sa atong mga personal intentions, ato kanang ipadangat sa Ginoo diya sa atong tagstag sa ka mga kasing-kasing. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios pinaagi sa pagduol kaniya ug sa pagpangayo ug pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nangahas kami paghingalan kanimo nga amahan. Hingpita sa among kasing-kasing ang espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak, aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta, ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod,
Niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakihiusa sa mga dili Hudyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila hinuong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat, ug kaming imong mga sulugoon hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo, ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan ug mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungut man ang mga nasod ug ang katawhan, misulti ug binuang. Ang mga hari sa kalibutan mialsa, ug ang mga kadagkuan nagkasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihugan. Lugtion ta ang ilang mga talikala ug isalikway ta ang ilang mga gapos, halayo kanato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga nagalingkod sa trono sa langit nagakatawa. Ang Ginoo nagyamid kanila. Unya diha sa kapungot misulti siya kanila. Nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari didto sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangya ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal ug puthaw, nga puthaw. Imo silang buk-on ingog kulon nga yuta. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi niana miadto siya kang Hesus ug mingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kon ang Dios maguban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakataw pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingarian sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nagingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin moros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo din kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
There is a meaningful adage that says, "It is better to walk alone than with a crowd going in the wrong direction." Mas maayo pa nga maglakaw nga mag-inusara kaysa daghan og kauban nga maglakaw subay sa sayop nga agianan. Mga igsoon, karong adlaw ang ebanghelyo nagsaysay kanato mahitungod kang Nicodemo, usa ka Pariseo ug sakop sa mga namunuan sa mga Hudiyo, a member of the Sanhedrin Council. Si Nicodemo gihisgutan sa ebanghelyo ni San Juan apan wala sa laing tulo ka mga ebanghelyo or what we call synoptic gospels. Ug sulod lamang sa tulo ka higayon. Una, gihisgutan siya sa ebanghelyo ni San Juan, John 3 verses 1 to 8. Kanusa si Nicodemo miduol kang Jesus usa ka gabi ini ana aron makighinabi kaniya. Nadungog nato kini karon. Gitawag niya si Jesus og Rabbi, magtutudlo. Unya masabtan nato dinhi nga kini si Nicodemo usa ka tawo nga mapaubsanon. Bisan dako siya nga tawo, apan mapaubsanon siya. Ug aduna siya pagtahod kang Jesus. Nadani siya sa pagkatawo ug sa mga lihok ni Jesus. Para kaniya, dili mahitabo nga kini pagabuhaton o isulti sa usa ka tawo nga walay Dios. Apan ang iyang pagtuo ning tungura, nagsugod pa lang. Miduol siya ni Jesus sa kagabhion tungod kay dili pa siya gusto makit-an ug mahibaw-an sa iyang mga kaubang Pariseo ug mga kaubang pangulo. Dili para ba siya sigurado aning tawhana basin unya ug maulawan siya. Pero mga igsoon, bisan tuod gamay pa ang iyang pagtuo, makita na nato kang Nicodemo ang kagustuhan nga makasabot sa kamatuoran. Ning tungura, gitudluan siya ni Jesus sa kabililhon sa pagkatao ug usab. Nga mahitabo lamang kung ang usa ka tawo makadawat sa Espiritu sa Dios. Nga mao'y maghatag sa tao og katakos nga magsugod og bag-ong kinabuhi. Ang ikaduhang higayon nga gisgutan si Nicodemo sa ebanghelyo mao ang okasyon kanus ang mga pangulo sa mga Hudiyo nagplano nga sikupon o dakpon si Jesus. Bisan walay igong ebidensya batok kaniya. Mabasa nato ni in the Gospel of John chapter 7 verses 45 to 53. Ning higayon gikatawan sa mga pangulo ang mga sundalo ug mga tao nga sa ilang hunahuna nailad ni Jesus nga para kanila usa ka mini nga Mesiyas, a messianic imposter. Si Nicodemo wala muuyon niini ug nangutan na siya kung matarong ba para sa mga pangulo nga buhaton ang pagpadakop sa usa ka tawo nga walay due process. Tungod nini, si Nicodemo giakusahan sa iyang mga kaubang pangulo nga sumusunod ni Jesus ug nga siya nailad usab sama sa daghang mga tao. Ug ikatulo mga igsoon, si Nicodemo gihisgutan sa ebanghelyo nga nakig-uban kang Jose nga taga Arimatea sa pagpahiluna sa patayng lawas ni Jesus gikan sa krus ug sa pagbutang niini sa bag-o nga lubnganan. You can find it in the Gospel of John chapter 19 verses 38 to 42. Dinhi ato masabtan nga kini si Nicodemo usa ka tawo nga adunahan tungod sa daghang mga mahalong pahumot nga iyang gidala aron ipahid sa patay nga lawas ni Jesus. Apan mga igsoon, mas importante nga atong nasayran nga kini si Nicodemo nahimo gayong tinuod nga tinun-an og dumadapig ni Jesus. Wala na niya baliha ang hunahuna og pagtan-aw sa iyang mga kaubang pangulo ug Pariseo. Nakakita na siya sa kamatuoran ug dili na siya mahadlok nga mahibaw-an nga sumusunod ni Kristo.
nga sa dili makiangayong paagi, giakusahan sa mga kadagkuan o gipapatay sa krus. Mga igsoon, kini si Nicodemo, angay natong himuong maayong panig-ingnan. Wala niya baliha nga mahimulag sa pundok sa mga gamhanan. Gipili niya nga mag-inusara. Bahala nagwala siya kauban. Bahala nagsiya katawan o akusahan. Basta musunod siya sa kamatuoran. Si Nicodemo nindot kaayo gyud nga panig-ingnan. Ilabi na ning panahuna nga daghan kanato ang mupili nga musunod sa daghan. Ano ba ang gitawag natog mob mentality o herd mentality? Kung asa paingon o kung asa ang gusto sa daghan, adto ta mo paingon. Adto sa mulaban. Wala na gani nato hunaw na kung sakto ba ni o dili, kung maayo ba ni o dili, kung kini ba ang gusto sa Dios o dili. Ang ato lang nga dili ta gusto mahimulag sa kadaghanan. Dili ta gusto nga makatawan. Apan niya si Nicodemo, mipili nga musunod sa unsay matarong ug sakto. Musunod sa kamatuoran, bisan ko ng iyang makauban, wala. Siya ang tinuod na sumusunod ni Kristo. Siya ang tinuod na Kristiyano. And so we always remember this. It is better to walk alone than with a crowd going in the wrong direction. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman. Sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, puno mo, sundon ko. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios na makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo likan sa imong mga kamot, alas pagdayeg paghimayan siya ngalan. Kalamsab sa pagkapuslanan sa kanilang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya, ihatag usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diya sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Kamo nagibayo kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus si Kristo among gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga na sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos ka Ginoo, Diyos sa kagabuhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kalitasan. Dahil kami naghati sa ngalan sa Ginoo, usana sa kalitasan.
Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipigas, ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik niya. Ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay ginawang mong simbahan sa tibok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumay usabang mong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan. Himo kaming angayan nga mag-ambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, sa iyang bana nga si Senior San Jose, uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amay ikaw nga daygon ug amay ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahong nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita sa Dios nga mutawag sa Dios ug Amahan, busa mangahas kita karon sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon niyo nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, sang tanagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Ipakita ta ang atuang panaginigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkite sa atong Ginoo.
Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako. Ug hingpit kung gihiusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaluy ipagtanaw kining imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dado nato ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Kita takaroon.